So mga tats, bagong tuig man karon no. So isa ka semana mi wala isda mga tats. Siyempre isa ka semana wala isda, magbakasyon ko. Muadto ko dito sa Pangyan Glan, Sarangani Province. Kini nga lugar mga tats oh. Og ang akong kauban, siyempre ang akong click, di ba? So gusto mo muuban kay magbakasyon? Tara. So mga tats, mosirit na tanong kay mo onay pangarap na ko mga tats nga balikon ko tong lugar nga dati na kong gipuy-an. So mga tats, oh, Sarangani na. Napatay 2 ka oras itaganon. Gikan karon kay hinay mo kung padagan. So layo-layo pa jud atong biyahe no. Tara, padayon ta sa biyahe. Alabil pa lang ni aton agian matas no, pero kabalo ba mo matas kaning lugar nga Sarangani? Kabalo ba mo kung 15 congressman dire? Siyempre ang mga Pacquiao. So mao na ilang City Hall matas, perting gamaya no. Og kining akong nagian matas nga boko halo o halo boko. Sa baday ni basta kay halo-halo ni matas. Dugay na ko nangarap ani nga adtuon nako sa wala pa ko nag-vlog karon kay naa na ko ikapalit matas. Ako ning sakaon og akong tilawan kung unsa kalami ang ilang boko halo. Tats. Oh, di na lagi ko ang lubi. Di na lagi ko. Nakuratan ko matas kay dati pag agi na ko diha ang nakabutang tag 80 ang isa no, karon tag 140 na. Sa bagay sa pato nga years, so di na ta mo likramo, lamoy na lang ta. Kuha ta kutsara ni Rod. Munggo sa tubig. Tanali. Oh, ano kasi ice cream. Patagot sa ron. Tiro matas, dili ka magmahay sa sulod no kay perte kadaghag mga ingredients. Presko kay matas. Talobi. Kanang lugar nga tungod matas, dati ko nagpuyo diha. So, bakasyon ko dito kay siyempre, pinano ka tuig wa kadto mga 15 years na, no? Pero bago ta madto dito, tirawon sa nato ni. Ato lang dali-dalion matas no kay layo-layo pa bi atong biyahe matas og ako na nang gibiyaan dira matas kay naabot na di ay ta sa Tor Town Glan. Kini nga lugar matas ginahunungan ni sa mga turista, mga artista. Siyempre niagi ta dira mo apil po tag hunong kay sikat kay nga lugar matas daghan ka pa picture diri. Dili lang kay artista or unsa ba diha. Siyempre apil na ta kay nga naman nindot kay ang view matas. Abi niya matas sa unang panahon no sige mig-adto dira sa gagmay pa kong mga anak kay unahan anak gamay matas amuan ng balay. Hoy unahan gamay. Mga 1 ka oras pa di ang biyahe. Pero karon matas grabe na jud ang pagka-improve no og perting daghan ng tao mo adto di halos mahotdan mo nang kita nagpa-cute-cute pud ta didto. Og pagka man natong picture dito matas mo pasin na pud ta no kay layo-layo or dool na lang di ay matas. Karon matas kung nakita nyo kanang dagat nga mga bangka dira mao na mga bangka nga gadunggo dito sa Peaceport matas ato gyud pud mga suki nga mananagat no. Og kanang akong gitudo da matas. Uy Ginoo ko kalubihan na matas nanimaho ng vitamins katong vitamins na kung bahalina. Og mao na ning lugar matas no ilahan na ning bye-bye matas mao na ning mga balay o tan-awa matas taagian na jud nako ang akong mga amigo matas tan-awa medyo gimingaw sa atoa matas kay kanang ilang galong nagisudlan bahalina na so karon ato po na lang tagaan kay siyempre bagong tuig pud baya. Bumarek sa mga. Ay lapig. Tara sa kogangan. Merry Christmas. Oh ha? Naabot na mi matas. Tan-awa bye-bye lang gyapon na dagat lang gyapon. Dagat lang yapon. Mo nagiingon nga naglahi lang mig balay pero dagat yapon ang mga adtuan. So, nasa ato na. Unsa problema na? Siguro mo. Matats. Ay mga lapig sila di ba? Karon dadulo. Matats, sudlan sa nato ng vitamins ha, vitamins. Okay, palitan ta na ron.